Bagong tuig, ihatag sa Dios kanato si Santa Maria. Inahan sa Ginoo, inahan sa simbahan, o inahan usab sa kalinaw. Ang minsa sa bagong tuig sa unang adlaw, pag-ampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan. Si Santa Maria mao ang bulahang babae sa tanan. Kaya siya ang gipili sa Ginoo nga mahimong inahan sa manunubos. Ug alang kanato, siya ang perfect disciple. Tungod kay nakahimo man si Santa Maria sa paghatag sa iyahang yes. Ang iyang oo sa kabubuton sa Ginoo sa plano sa kaluwasan. And Mary's obedience ang iyang pagkamasinugtanon gikan sa pagsugod hangtod sa pagtapos. Gikan sa pagpanamkon sa batang Jesus hangtod sa pagpasakit o kamatayo ni Jesus sa krus. Ugbusa si Santa Maria is the model disciple in terms of obedience and fidelity. Punusahay mabati kita og kaluya sa mawala ang atong gana na mudangop ka ni Santa Maria. She becomes a source of strength in times of our weakness. Noon sa mga itong makita kalikon ni Santa Maria, sa Ebanghelyo, giingon, na hinumdom siya ng tanan o namalandong siya pag-ayo may tungod ni ining mga butanga. Ang tawag gikan sa Ginoo kay dili usab sayon. Pero nadawat o natuman ni Santa Maria kay ligon man ang iyahang pagpamalandong o ang pag-ampo. Kung ano nga dili, dali nga ma-discourage si Santa Maria kay misalig siya sa gahom sa pagpamalandong o gahom sa pag-ampo. Kung dunay kalibog si Santa Maria, ang iyang himuon, dili ang pagreklamo, pwede siguro siya mangutana, pero dili man magyaw-yaw. Kung dili, dadoon niya sa iyang pamalandong. Usahay, kung dunay mga kalisod, ang mas mauna ang atong pagyaw-yaw kaysa atong pagpamalandong. Makasabot man siguro kita nga no pod nga mo reklamo out of our frustrations. Ongoing and relief operations. Og matod sa nagatod sa ilang mga hinabang, duna daw mga reklamo. Nagyaw-yaw ang uban nga gihatagan og hinabang kay nagbalik-balik daw. Balik-balik sumo ang aruskado. Doon na po'y niingon, ay daghan naman kayo kog bugas sa balay. Maninda na lang kog bugas ani. Gita ba na, pero naagihapon ang yaw-yaw nga naman. Unsa may kulang ang pagpamalandong ning mga butanga. Mausad siguro ang atong relasyon sa Ginoo. Usahay mo reklamo kita sa Ginoo sa iyang gihatag nato. Ginoo, dili mo ni mao ang akong gipangayo. Dili ni mao ang akong gusto. Ang ito maning gusto, ako ning ibalik ni mo. Na kung mabati nato, makita nga lahi yun ang gihatag sa Ginoo, okay na siguro magyaw-yaw, mangutana, pero ubanan gihapon sa atong pagpamalandong. Wait sa kay akong pamalandungan. Kung sa giyod kahay kabubuton ba sa Ginoo, nganong kinigyod ang gihatag. Kay kung atong himuon ka na, mausab. Mausab ang atong perspective. Mausab ang atong attitude. Human sa pamalandong, makaingon na dayon kita, dili gyud ni may akong gusto. Pero ako gawaton, kay maumay imong kabubuton.
mao may imong gusto. Kung atong kanunay nga pag-ampo, magtudlo dayon nato to have the attitude of a loving and trusting obedience to God. Mas mabungahon ang pag-ampo kung napalambo, dili ang kanunay nga pagpangayo, kung dili, kung doon na nakita'y pagsalig sa ihatag sa Ginoo kanato. God knows what is good for us. God knows what is best for us. Ug busang pag-ampo dili man ni base sa kun dunay gihatag o wala gihatag. Kun dili, mas nahimo tang masaligon. Kining gihatag sa Ginoo mao ni say tubag. Tubag ni sa atong giampo. Tubag ni sa atong panginahanglan. Kun hatagan ko sa Ginoo og kalisod, basin sa kini nga paagi nga mas masinati nako iyang paghigugma kanako. Kanang muingon ta, sige Ginoo, akong dawaton kini nga kalisod. Nagantos ako Ginoo. Pero tungod usab ni ini, mas nakat-on ko nga musalig kanimo sa imong kaayo. And you do not fail to provide. Inyo naman siguro tong nakita tong balita bitaw, tong inahanog anak sa Jimenez nga naanod sila. Yeah, dito sila sa lawod sila. Tulok adlaw, nagsakay sila og balsa. Dihang na-rescue na ang inahan, ka-interview siya. Wala man siya yung reklamo sa nahitabo niya. Ang iyang giingon nga nag-ampo lang yun siya. Nag-ampo yun siya sa Ginoo. Karon ang iyang anak kay nireklamo kay gutom na, na doon ako na yung kapayas na ming duol po, no? Mireklamo na po ang anak kay giuhaw. Iyang giingnan nga ning ulan man, namuhangad lang ko no, sa langit. Kay makainom na, di man mo sugot ang bata. Ampo na po siya. At diha po'y butong miduol. So milagro yun alang kaniya nga nakasurvive sila kay sa iyong una-una, mamatay na yun sila atong mga higayuna. Na. So mga sitwasyon nga sama nini, nakita nato mas midaog ang iyang pagsalig sa kaayos sa Ginoo. Imbes nga magreklamo. Bag-ong tuig 2023. Noon sa may atong giampo alang ning bag-ong tuig. Sa may inyong giampo. Pariharat na giampo, no? Ang kalinaw. Ang kalinaw. Nang saon man pagkabot sa kalinaw na morning gihimo ni Santa Maria. Nagmalinawon siya. Kaya mang gipamalandungan, gihinumduman niya. Kining tanan nga nahitabo kaniya. We pray for prosperity, for good health, for success. But hinawat dili ato makalimtan ang Ginoo. In all our prayers for 2023, do not forget Jesus. Because sometimes when everything is good, when we have success, when we have good health, when we have prosperity, when we have power, we forget about God. Kung ang atong focus is on our good fortune, ato nang gipadaplin ang Ginoo. It's great to have a good life. It's good to be successful. But there are dangers that our hearts will be divided. Instead of making God first, it is our ambitions that becomes first. So ato gyud gipangayo ani sa Ginoo sa iyang ipanghatag nato nga tanan. May our hearts remain united with Him, because a divided heart is easy to be manipulated. When the heart is divided,
It can easily make compromises. Dali kayong malimtan ang Ginoo. Instead of worshiping God, we make and we worship many gods. Ug dili na una ang Ginoo. Ug atong masabtan, lisod. Lisod makabot ang kalinaw niining kalibutan. Mga igsoon, alang sa bulahan nga bag-ong tuig 2023, nasundo nato ang ehemplo sa atong mahal nga inahan. Sa kanunay naagyod ang ato nga pagpamalandong. Naagyod kanunay unta ang atong pag-ampo. For us to remember Jesus. Di ta malimot niya. Pod ko na sa Jesus, diha ka nato sa atong pamilya, sa atong katilingban. Madawat usab nato ang kalinaw, ang kabulahanan, o ang kalipay. Sa kabulahang bag-ong tuig, kaninyong tanan.